Mana? Asa daw? Hey guys, I am CJ Char. Welcome back to my channel. So today's video is gonna be a vlog. Magluto mi og chicken wings ni Angel. Hi. Hi. Magluto mi og garlic parmesan chicken wings. Kay lami kay garlic parmesan. Pero sila isa ka na garlic. Ungo mo sila gud. Kuha na niya mong version na kanang dito siya kanang pina-specialty nga version na kay kuwang-kuwang sa ingredients niya. Di sad mi. Oh yeah, dili sad mi expert sa pagluto og garlic parmesan. Ako ra day si Angel kay chef cook kung muna siya gud sa manang mic na siya gid. Tung buhok taas kayo mura tag si Rizal. Atong main ingredient kay chicken of course, and then sige lang watch this video until then para makat-on sa mo sa pagluto og garlic parmesan chicken wings. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Don't kinang mo ni batik yung taas ng buhok. Alright, sige. So for the record, si Angel naligo gid siya di para nga vlog. So usually si Angel maligo na siya kadlaw na siya. Nya karon kay ingon ko mag-vlog ta jud luto ta. Sa pagtum na ko kanang ungo ko para kadlaw maligo. Ready ay. That's true. Naligo na si Angel. Okay, so prepared na mo chicken, tara. Double dead na namong chicken kaya bali-bali ang bali-bali ng lawas at Then say ko na to pang coating na to Jill. kani tasty boy. This is boy garlic flavor. Bantay bitaw kanang way mo din nita niya. Calling the manufacturer of Tasty Boy. Baka na yan. Baka naman. Palihog ko. Apilin lang sa baboy manok. Wow. Tasty boy ang brand niya. Ako pila baboy manok. So kani nga food cooking vlog ni. Bali niya mo ha. Dili ni siya pagsugod i-reveal ang mga ingredients mo as we go along ang ingredients to. Bali. May di may kompleto gamit. Oh, good. Kompleto ingredients. Sige mo na. Pwede siya ka na ala pobreng style. So gusto ta Jill luto. Sa luto Jill. Uy, plato. Sa plato. So step 1 kay lutoon na mo ang chicken. I-fry na mo siya. Pila ka degrees Jill oh? Why degrees ay bana-bana ra. Kuan mga Pinoy ba bana-bana ra. Bana-bana ra. Kung cooking show pa ni siya nga legit kay naginay ka ng kuan pila ka percent ang ganang kuan ang temperature sa mantika. Una kay amo sa ipa-apply ang kaning mo ang kanon. Oh, So Angel ay bahala. ako na ko'y bahala de. Ay, Oh, very good. Tasty Boy backhand man. Ang manok. So, clean among hands ha, clean among hands. Ano sa mga nalas ng hugas? Hapon. Hindi ka ganun maghilo, no? Di wala may manguna sa ingredients. Ano ni secret ingredients Oh, mo? uy. Sige, go. Masa mo itong manok? Nawa lagi. Ano mo ako mo? Ang manok! Nawa ang manok! Kani dito kuya, yan yung gito yung manok. Mama, ay tagoy kong manok. Ngaon na lagi ta. Kaon mo kagilaw. Sige. Sa itong buhaton, ato siya i-throat. Pangano ako may nagbuhat ay. Asa naman ni Christopher? Ikaw isa din. Ikaw yan. May napaday. Sunod ka ng ko. Ba? So, naon siya? Oo, naon siya. Ay mong reklamo ha nga, watay ka ng gloves, ay kabalaka, nang hugas ko gahapon ra. Sige, di. I-hit da ng pan. Nya na, maglupa niya pisik kayo. Ikaw man dito mo kuan sa, ikaw man dito mo kuan sa mantika sa. Oh, sige. Si Angel ang mag-coat sa chicken niya. Ako ang mag-fry kay hadlok man ni siya kay bisik ko no ang mantika ko no. So, ikaw na bahala na dyan. Kaya mo magutos lula dyan ang dana to. Ano man? Nag-story man siya nga, saya ako nung cooking class. Cooking class ko no. Nya, kay kauban nga kanang nag-fry ba? Nag-fry. Nya ang mantika ko no, gibutangan man yung tubig. So ang mantika ni namot ako sa kahaw sa iyang kauban. Namo na, manok na nasa mantika. Nice pa na mantika dyan. Okay.
Okay, nanamay na quote si Angel dire ng mga manok. So let's start heating up the pan. Spell pen. Pan. P-A-N. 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 So kana, iinit na to ang pan. Unya, atong butang mantika, unya atong initon. Kung pila ka degrees, whatever degrees, basta init siya. Unya, ato dayon deep fry ang chicken. Wow! Deep fry na tong chicken. Init na ni. Wow, deep fry na ni. Misaon pa kay bawo nga init ang mantika. Anaon ang kamot nga ana dayon joke. Anaon na i-feeling mo pila ka temperature. Wa kay feelings, amo na gina siya. Wa kay feelings. Yeah. Hugot lagi ka. Wala pa na eh. Nya usahay pili na butang kag tubig gel nya. Kuha na kamo sprinkle gal mo na init na diyan ang dili. Hala jud ka diya ikaw lang butang tubig. Oh. Now that's what we're talking about. Init naman ang mantika, so muna gi-fry sugod lang chicken. What? Hey guys, so after 24 hours kay kuha na. Ako na mag-fry amo ang manok. Dara. Grabe, ako nag-fry ana niya si Angeline take over kami ng vlog ko. I take the credit. So maghimo ta sa parmesan. Parmesan, sama sa detail. Parmesan. English accent, parmesan. Siya, Parmesan. parmesan. So naka-decide mi nga dili na mo i-mix ang sauce sa chicken kay dili sila mga garlic. Mga ungo sa ikan snaga. So next step kay maghimo ta sa kayang sauce nga garlic parmesan. Ang ingredients sa ato ang parmesan sauce kay garlic niya. Pa lang. Isang butter. Tira na sing kili da. Oh, dali. Then kaning butter, parmesan. Nga tag 150. 150 na 150. Okay, muluto. Okay. Puro ni gana nga garlic. Wow, Wow, lami kayo. Kami nga sa soso. Why sod? So first step, nga to ang butter. Wow, tutorial juga nung murag kamaong luto na. Butang diri sa kuan. So, if kung mag-wonder mo sa nayahang butter, salted na, salted. Melt the butter. Wow, nag-melt na siya. Next kay garlic. Ato lang half lang to ibutang kay mga common sila mga ungo. Yay! May pakaw ni Papa ang katong ama. Dang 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 dang. Ipa golden brown ang garlic kaya. Because man siya lami hindi siya golden brown. Magyabo na siya si John ang Parmesan. Asang gunting? John Parmesan. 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 Oh, ni Amuyin mo, amuyin. Lami. So unsa kadagan na ibutang na ni? Putda na tanan. Dili oy. Daghan na kayo ni. Ha? Pudlo ni. So, lulit na siya dapat. Baba. Kasubraan ang parmesan. Diba dapat dili mo to ko, diba dyan? Basig init pa kayo dyan. Basi.
Sumori na siya mga parmesan. Palpak. Ay, kabaw na kabutang na ni Dire. Oh, wow. Yup. So, Go. 3. Napulog dito. So, Go. kasi na siya matuloy. Itri ko nag-open. Ang bota ni Jeloy. Turn around. Huwag di mas, di siguro siya ikuan. Ano na ay? Sige, mga na siya. Basta chicken parmesan, muna na siya. So, murag palpak yun sila. Okay na siya eh. Basta makaon, manok lagi hapon. Ikuan ng parmesan. Putangan na ito nila yung parmesan. Oh, sprinkle na lang. Sprinkle na lang. Very good. Mura mo siya nahimong kuan. Ito lang na sprinkle na lang. Wow. Wow. Wala. Mana? Sa daw? Ay, may kanawin. Like a vlogger. So napay sobra nga walay kuan garlic parmesan. Kani yung manay garlic parmesan. Napalpak lagi siya ng ano, ning kuan man siya ni sticky man siya. Why is that? Huwag na yung makatubag, palihog kong tubag. Kailangan taling palpak na kuan ni parmesan. Isa lang Parmesan. kuan. Crunchy. Wala na lasa ang kuan. Daway Wala, all. wala mo sila nag-stack ron. Ano mo? Nya. Sabi mo. Wala dyan dili, lami, basta manok. Basta, fried. Ang iro ay niyang ipalaway. Mali hapon na din. That's it for today and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and Share, peace, and love.